And come to think of it, mga kapaglaw, mga igsoon, that God does not promise that in every time na ang iyang protection. Because sometimes He allow us nga makamit og accident, sometimes He allow us to be in the midst of storm, but always remember, ang iyang gisaad noon sa, I am be with you. Ginoo nining kagabion sa adlaw ipahulay, malipayon kami o Dios ug mapasalamaton. Sa tibok semana imo kaming giubanan ug ngani imo kaming gipahinumduman Ginoo sa among bahin nga diin angay alang kanamo ang pag-apil niining pagreforma, ugmad balik sa moral recovery. O Dios nga balaan, wala kami mahimo kung ikaw dili magaban kanamo. Tuguti nga ang among mga televiewers, among mga kaigsunan, among mga kahigalaan kapag laom, malipayon gihapon o Dios nga magasimba kanimo nagadayeg sa imong ngalan. Ubani kami karon nga magahimo ining pagtapos sa among serye nini nga semana. Ug salamat kay o Dios nga gidawat among pagampo. Gipasaylo mo kalapasan gitugyan among tanan sa ngalan ug gahom ni Jesus manluluwas. Amen. So, we'll be touching in brief aning gitawag elevate our standard living above the drift, no? Asa man ta na set aside puyo taas niya na unya ang katapusan is to restore the nation or a nation revived. Now, atong sugdan, adunay mga tao nga usahay magunahuna nga kanang kita gikan sa unggoy. But I just would like to remind again nga we are created in the image of God. Or we are a reflector of His character. Now, sa unsa man nga mga panahon itong kinabuhi mga kapaglawom higala, dunay mga panahon nga napakyasta or ang consequence atong naangkon tungod sa pagbulag nato sa sabakan sa Ginoo or ang paglapas sa iyang kabalauran because ang covenant relationship sa Ginoo is conditional on our obedience. God has made His part. Yan ang gihimo ang initiative to reach us out. Ang ato ay mga igsoon is to pagpa-effect or ang pagpaligon sa mga relasyon. But then, ang kanang picture is, it's all about change. No? Doon ay kausaban, pero it does not mean nga gikan tagunggoy ha. Ang ato adya, we are created. So, kining, like aning caterpillar, no? Ang iyang pagkausab is very grabe igsoon. So, kung imo ato tan-awon, ang Roma 12:2, ingon diha, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. So, ato makita, pinalangga nga makaisunan nga ang Roma 12, nagmarka kani nga, ang shift sa sulat ni Pablo, from deep theological exposition to practical Christian living. So, sa iyang pagsaysay from chapter 1, ang kining 12 is more on practical Christian living. So, ang 11 chapters explain about salvation by grace, but now here, si Pablo nag-urge, ingon sa mga magtotoo, to live in response to that grace. Sa ato pa, nagrasyahan naman ta mga kapaglao, mga igsoon, atong kinabuhian, atong tubagon kanang grasya. So verse 2 is a blueprint for moral recovery. Kinigsoon. So a call to reject worldly influence and embrace spiritual renewal. So kung imo tan-awon ang moral recovery is somewhat same nga tawgon is spiritual renewal or revival or reformation. So ato tan-awon igsoon ang exegesis ani nga passage kanang linya nga do not conform to the pattern of this world. Ang Greek igsoon nga pulong conform syschematiseste implies being molded or shaped externally. So the world here refers to the fallen age
its values, priorities, and moral distortions. So mo nang iyon siya, ayaw mo pagpahaom ani nga kalibutan. But, unsa? Ingon diha, God's call. So moral compromise often begins with quiet conformity. Tanawa ha, ang kompromiso moral nagsugod sa hilom lang yun nga nagpahiuyon ta. And then God's call to recovery starts with resistance, refusing to let culture dictate character. So, but be transformed. So Romans 12:2, ngayon diha, moral recovery isn't behavior modification, is spiritual metamorphosis. So, kita mga igsoon, naglong kita kanunay anang change. Pero sa kadaghan natong gihimong mga New Year's resolution mga igsoon, ako nagtuo nga daghan gyapon nga namalig sa ato ang dating gawi. I for one mga igsoon, I experienced, no? I want to change. Pero by ourselves mga igsoon, we have no power to change us, ourselves. It is only by the grace of God. It is only by the Holy Spirit. So God doesn't just clean us up, He recreates us. No? Ihatang gi-recreate. Now, by the renewing of your mind, ingon diha, renewal, anakinosis means a complete renovation. Meaning, if we want to renew our mind, mga igsoon, it is not in us, but it is from the grace of God. Ang ato is to surrender. Unsay mga compromises, unsay mga weaknesses, unsay mga dili pa nga mga diri kanato mga igsoon. So, ang yung repentance is not just emotional, it's intellectual. Meaning, we must learn to think God's thought and see life through His lens. No? So, the mind is the battleground where beliefs, desires, and decisions, mga igsoon, are formed. So, recovery begins with truth replacing lies. Atong ilisdan ang mga kabakakan, ang kompromiso, mahitungod niya ining kamatuoran. So here, the second passage I would like to share tonight is ingon diha sa 2 Chronicles chapter 7 verse 14. If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven and will forgive their sin and will heal their land. Wow. If my people which are called by my name shall humble. So atong tan-awon pinalangga ang mga kapaglawom kay igsunan kining passage nga gihatag sa 2 Kronikas. If my people who are called by my name. This is a covenantal identity. Muna ang nginuniha nga wa ta gikan sa unggoy igsoon kundi kita gi-create sa Ginoo in His own image. So dunay gitawag natong covenantal identity. God isn't speaking to outsiders. He is addressing His own people. Iyang gihatag sa iyang kawaling katawhan. So here, being called by His name implies representation, responsibility, and relationship. So take note ha, we are the representatives of God. Kita usab adunay responsibilidad ug nagpakigrelasyon kita ngadto sa Ginoo. And then moral recovery begins with remembering who we are. Wow. Kung kita lalang sa Ginoo mga kapaglaom, we have no power above God, but God is in control. So, moral recovery begins, we bear God's name, so we must reflect His nature. Manang kung disciple or tinunan ta ni Kristo, ato yung buhaton, unsa man ang iyahang i-reflect ang iyang kinaiya. So mga kapaglaw, mga igsoon, this is a way where we can be a part of a renewal, a moral recovery. And then, if my people will humble themselves. So here, humility is the first step. Take note.
Take note mga kapaglaom. Unsa man ang imong nadiskubrihan sa imong pagpangalagad, sa imong pagkinabuhi, kung doon na may mga sipyat or compromises, the first step is humble yourselves before God. Not strategy, not blame shifting, just surrender. Maro gina, Ginoo. Nasipyat mo siguro ko Ginoo. So, remember, pride is the gatekeeper of sin, and then recovery begins when we stop defending ourselves and start yielding to God. Wow. So, ang Hebrew word nga, kana, means to bend the knee, to lower oneself. Kapag ang Hebrew word, no? Kana, means to bend the knee. And then, and pray. If my people will pray, it says here, moral recovery requires conversation with God. This is not mastering unsa ang mga lektura or program igsoon, but conversation with God, not just about our needs, but about our condition. So mga igsoon, atong tanawon sa atong condition. And then, we will talk to God. We will ask God, Lord, please help us to be a catalyst for change, to be a channel of change ngadto sa uban. And then, and seek my face. Wow. So this is deeper than prayer. Meaning, it's a pursuit igsoon. So seeking God's face means desiring His presence. And then not just His blessing. Usahay, kita nga mga katawhan, kanang daghan kaayo ta og mga kanibitang pangayoon sa Ginoo, panalangin, protection, but here kanang gitawag diha, and seek my face, meaning we desire His presence in our lives. And come to think of it, mga kapaglaw, mga igsoon, that God does not promise that in every time na ang iyang protection, because sometimes He allow us nga makamit og accident. Sometimes He allow us to be in the midst of storm. But always remember, ang iyang gisaad, noon sa, I am be with you. Na ako kanunay. His presence. So may we desire, mga igsoon, while we look into this moral recovery, may we desire the presence of God. Nga, Lord, di na mo ni mahimo. This is yours. Ang transformation is imuha. And then recovery isn't just about fixing problems. It's about restoring intimacy. Wow. So atong ibalik, paglig-on, or ayuhon, pagpundar ang atong pakigsuod ngadto sa Ginoo. Pinalangga ko nga mga kapaglaom. Igsuon, higala. And then, and turn from their wicked ways. Mubalik sila, mubiya sa ilang mga kinindautan ng mga binuhatan. So repentance is not just sorrow, it's change. So meaning, when we repent, kanang, nawit ka usaban ka na mong true repentance. Dili kay repent lang. So, and then, we don't just cry over sin, we walk away from it. So, ang Hebrew word for turn, shab, implies a full reversal. So meaning, repentance is doing away from sin, and then, biya, gikan, yana, and then, ingon diha ang passage, then I will hear from heaven. Wow. God's response is conditional, but not reluctant, mga igsoon. He is eager to hear, forgive, and heal. So, here, and I will forgive their sin, and will heal their land. Wow. So, pinalangga ang mga kapaglaom, mga kaigsunan, higala, remember, forgiveness is personal. And healing is communal. Meaning, I will heal their land. So, moral recovery has ripple effects. Pinalangga kong mga kaigsunan. When hearts change, God doesn't just restore individuals, He revives environments. Wow. Muna ang nakanindot sa Ginoo, mga igsoon. Kaya dili lang niya
gi-restore ang sa katao apan even ang palibot, even ang tiling banigson, iyang i-revive. So, moral recovery has ripple effects. Sa kong kaingon, when hearts change, homes change, cities change, nations change. Muna tayong ngayon mga igsoon nga, bisag kinsa pa'y mulingkod diha sa pangtundanan, kung ang kasing-kasing or ang tao, dili mag-usab sa inyong galingon, wa gihapoy kausaban nga makita sa kinatibuk-an pinalangga kong mag-igsunan. Muna it needs that we need to have a heart transplant mga igsoon, na kining atong kasing-kasing nga gahi tig-apa sa bato igsoon, pahumukon sa Ginoo, ug iyang ilisdan kinig unod nun nga kasing-kasing. So here, ato tanaw ng God's blueprint for national healing. Ingon diha, moral recovery starts with spiritual awakening. Kung wala gani ta igsoon magmata sa atong espirituhanong pagkatulog, ang moral recovery is just a program mga igsoon. Why? Kaya bitang epekto. So it needs spiritual awakening. God's blueprint for national healing is the church is the thermostat, not the thermometer. Mga kaigsunan, hinaot, nakita nga nagaangkong Kristohanon. Hinaot, nakita nga nagaangkon nga asumusunod ni Kristo. Mamahimon ta kitang thermostat, mga igsunan. Meaning kita ang mo condition or mo determine unsa ka initon, unsa ka bayang direksyon. Dili kay kita ang thermometer nga mo abide lang ta unsay temperature sa palibot. But may we be the catalyst for change, mga igsoon. And then repentance is national when it is personal. Katong ganihang giingon nga unsa kung ang heart ma-change, individual life will change, families will change, and nation will change. So here, revival is not political, it is spiritual. So if you want revival, if you want reformation, mga igsoon, let it be that unsa, it is from the spiritual aspect or from the power of the Holy Spirit. And remember, God does not need a majority. He needs a remnant, mga igsoon. Kinahanglan siya og unsa, salin, mga katawhan nga adunay kasing-kasing nga mangita niya ng moral recovery, mangita niya ng reforma o revival, mga igsoon. So here, what needs restoration or the ruins of a nation? Truth must replace, kung ang truth igsoon replaced by relativism, there is, unsa, a ruin. Or family structure eroded, mawala na gani ang atong structure sa pulianan, nga ang papa, mao ni pangulo, ang mama, usahay manggod kay, mabali manggod usahay, ang mama may isug kayo kaysa papa, no? Munang daghan ta isuon nga mga kahimtang sa pulianan nga needs to be strengthened. Munang ang gobyerno gaingon, ang pamilya nga ligon may kaugmaon. Pero igsoon, sa akong natunan sa labay mga gabi, nga ang threat karon igsoon, ang danger karon kay sa unsa, sa atong pulianan, ang gadgets karon mao niyang niagaw sa atong panahon, alang sa atong mga kabataan. Niagaw sa panahon, alang sa imong kapikas. Mao na ang mga igsoon, we need prayer. If my people. So, when faith is marginalized, dito ang pagtuo nagdapli na, kaya ang nipuli igsoon murag ang ato ng gusto, unsa nang convenient, and then when integrity is politicized. Meaning sa ato ang election, sige tag-ingon nga ang ato election sa Pilipinas hugaw, pero mudula ra man gyapon ta igsoon sa hugaw. Unsa man ato pagka-apply anang moral recovery or revival igsoon. Muna nga hinaot nga dili nato politicized ang atong integrity, mga igsoon. That we need to stand. And then, what is now our role, mga igsoon? Mahuman na magita ni kagabihon, let us be the spark. Nga kita ang kadlit, kita ang musugod, mga igsoon, alang ni ining gitawag og moral recovery. And always remember,
dili igsuon sa ato ang unsay atong naa, but it is from the Word of God that ang iyang standard igsuon, ang iyang balaod, ang iyang pulong, mao gyud ang ato ang otoridad in making changes, in making revival, in making moral recovery. So here, revival starts in your home, mga igsoon. Take note, ang revival nagsugod diha sa atong puloy-anan. We need to speak truth with grace. Take note ha, ang kamatuoran pwede man nato ilapdos o ibunal, pero let it be nga ang kamatuoran dili tayo ingon nga judgmental, dili tayo ingon nga moray bitag sana pointing fingers, but with grace we atong isulti ang kamatuoran, and then model repentance. Kani gidigson, kung doon na may repentant nga tao, kana kita nga mga katauhan sa Dios, mga igsoon, and intercede for our nation. Mga igsoon, sa ato mga pag-ampo sa pulianan, atong ipila nga unta ang ato mga pangulo, makonsensya sila, mga igsoon, nga mahigmata na ang napukaw nga nakatulog nga konsensya. When conscience sleeps, mga igsoon, kuya-kuya ang atong kahimtang. And then, remember, we don't need a platform, just a posture of prayer. Wow. Naagid igsuon ang kadaugan sa tuhod. When we bend our knees and we plead for God sa atong nasod, sa ato katilingban, sa ato ang pulianan, mga igsuon, let us be the spark. Now, let me close our series, mga igsoon, with the story of the cracked bell. Kining cracked bell, igsoon, there was once a town, no? Doon sa kalungsod nga, known for a majestic bronze bell that rang every noon. Kada udto, igsoon, I don't know if nakadungog mo ani nga kanang mga bell sa dagkong simbahan. Loud, clear, and proud, but one day, a boy noticed it didn't sound the same. So meaning, naibata nga nakadungog nga, uy, maglahin ang tingog sa bell. So, it has a crack to my soul. Na ay liki. The tone was dull, the echo broken. So, di naging siya mao. Nabatayan sa bata. But the people ignored it. Wa nila tagda maigsoon ang maong cracked bell. It's still ringing, they said. Maray ang ilang rason yun. Nagbagting pa man na. Nana ato kemtang usay mga igsoon. Kasagaran mga igsoon. Dili gid usahay. No? Kung doon na gani mga butang nga medyo di ta komportable, sugday na mo kada na. But it's not right, ingon ang bata. Dili man pud maayo siguro kay bati na og tingog. The boy insisted. And so, one day, a storm hit the town. Naabot ang bagyo, igsoon, and when they needed the bell to warn them, para unta, ipahibawon sila nga naay coming bagyo, it was silent, mga igsoon. Nahilom na ang bell. Nagit tingog na madungog. So the crack, once ignored, had split the bell in two. So nabahin. But then the town rebelled, mga igsoon. Gikan sa damid sa bagyo, ang mga lungsod na ulian, but this time they made a vow. Naghimo sila pagkiksaad. Ingon sila, we will never ignore the cracks again, mga igsoon. We will never ignore the cracks again. So, here, kung nato tanang istorya, mga igsoon, we are that bell. Our families, our churches, our leaders, we've sounded impressive for years, mga igsoon. Pagkanindot nga mga saad sa itong mga pangulo, sa mga politiko igsoon, sa mga atong pangulo sa iglesia, no? Sometimes, doon ay mga nindot nga saad, we've sounded impressive for years, but there are cracks, mga igsoon, in our conscience, in our character, in our communities, na ay mga liki igsoon. And now,
the storm is here, mga igsoon. Sa atong natun-an o dunggan ng mga current events or news, sa mga gihimong mga corruption igsoon, the storm is here. The question is, will we pretend we're still ringing? Mga igsoon, magpa-pretend, magpakaroon ba ta nga, nagbagting lang gihapon ta, or will we repent and be remade or reforged, mga igsoon? Let it be said, mga igsoon, that in our time, unta ato madungog kini mga pulong, that we didn't wait for another generation to fix what we had a chance to heal, mga igsoon. Nga di na ito pabuton ang lain pang henerasyon sa tsansa nga kita unta makaayos sa atong family, makaayos ato ang katilingban. And let it be said that we chose to return to God. And that we said, let the change begin with me. Mga pinalaga ko mga kapaglaom, kung doon na may kausaban, may it will start in us, mga igsoon. So, righteousness, take note, ang giingon diha sa Proverbs 14:34, ang pagkamatarong nagatuboy sa nasod, mga igsoon. It exalts the nation, but sin is a reproach to any people. So please, pinalangga ang mga kapaglaom, mga kaigsunan, mga higala igsoon, hinaot nga atong pangayoon sa Ginoo nga Lord, kung doon na may moral recovery, kung doon na may revival of the nations, let it start in me. Let it start with me. So again, igsoon, higala, atong tanawon ang teksto before we end, before we pray. If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. May God bless each one of us, mga kapaglaom, mga kaigsunan, mga higala, and may we impact lives sa ato ang pulianan, sa atong komunidad, and be a change to wherever we are. Magampo ta. O Diyos nga balaan, salamat kayo amahan sa imong pag-uban kanamo. Salamat nga natapos ang serye. Ginoo, wala kami masayod sa mga pulong nga amo ang naipahat sa among mga televiewers diri sa kahanginan. But kami nagatuo, Diyos, nga ang gahom sa imong pulong maghahatag kining kausaban sa mga kinabuhi, sa mga puluyanan, sa among katilingban. Tuguti lamang amahan nga unta. Kami nga imong katawhan, magmatinud-anon, ug mo-surrender nga na kanimo, Dios, ug magpagamit alang sa usa ka kausa nga diin ang moral recovery. Ma-eksperyensyahan, Ginoo, dili lamang sa among kagalingon, apan hangtod usab sa amo pinalangga nga nasod. Salamat kay Ginoo nga ikaw nagpanalangin sa mga televiewers, mga kapaglaom, mga kaigsunan, kapamilya, ug tuguti nga unta ang imong presensya sa kanunay magapakiguban kanamo. Daghang salamat nga gidawat ang pagampo. Ipasaylo mo makalapasan kay gitugyan namo ang tanan sa ngalan ug gahom ni Jesus manluluwas. Amen.